Mga tanom ug mga nakababag sa mata sa mga motorista sa Blanners Junction sa Tabunok gipangkuha na kay kuyaw sa disgrasya. Samtang mga sidewalk vendors gidid-an na usab sa palibot sa Tabunok Public Market. Ani ang report ni Femari Dumabo. Sugod gabi, gilimpyuhan na kining sidewalk sa Tabunok Public Market. Wala na gitugot nga mga mamaligyaay kun magabi sa kilid sa daan. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Tuda, nga niadtong panahon sa pandemic, hangtod sa yuning tuiga. Gitugutan una sila kay minus pa man ang mga sakyanan. Apan karon nga luag ng restriction, nagkadaghan ang mga sakyanan sa daan ug kuyaw na sa disgrasya. Una na mo nga kay pa-pull out sa area kining mga sidewalk vendors nga namaligya og mga utanon nga naa diha sa daan. So ang amo lang gitugutan nga mga pamaligya diha sa Tabunok ang katurang mga sidewalk vendors nga gi-organize unya nga gi-aprobahan sa taga market authority. Samtang nagtinabangay ang mga traffic enforcer ug mga barangay health workers sa paglimpyo sa Blanners Junction. Diha sa barangay Tabunok, ilang gipang-ibot ang tag-as na nga mga sagbot o mga butang nga anaa sa junction sa barangay Tabunok. Makababag lang sa pananaw sa mga motorista ang katong mga sagbot o ang mga tanom nga naa sa intersection. So matago ba ang tao nga motabok? Susama usab niini ang ipabuhat sa ubang mga barangay aron pagminus pa sa mga matalang disgrasya. Uban ni June Sulon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.